wala yan na. Mamaon ako ato ba ta? Oo. Maon ko ran sayo ko katok. Oo. Tuod man guys, namaon ko. Namaon kog sayo guys kay gusto ko og makatug kog sayo. Kay aron di pud magparok-parok. Kay kung mamaon na may gabi guys, ay dukaon ako. Ako ani adawan pa mga alas 5 pa ko namaon ani guys. Parang mahuman lagi tag dali. Or di po tayo abot o mga unsa pay kupot-kupoton ani. Pag magpaon na ni hapon. Awa na sirik na ko katug na ko ani. Mintres wa pa sila guys. Kagahapong adlaw guys, wa mi managat. Nakalugar jud ko og arin sa akong tanom guys oh. Ang uban ani guys wa pa jud ma-arrange. Mao tong tanamana guys to ah. Kadto si Jamoy ang gikuhaan aning kuan na to. Dali ra din siya padaghanon guys. Basta patabanan laman nimo og gamot. Basta tanaman guys, ganahan jud ko. Dira ang mga tanom ari ting init in town, wa na maatiman. Wa na sila maatiman oh. Kay ting init na. Kani di pa ni dugay na gipaliwat. Lami madinit tan-awon oh. Kani tanong ba og dila jud nimo si ja tagag attention di jud si ja mo bloom ba manon na. Kani oh di pa man ni dugay na gitanom. Ya ho lamang si bukbuk ba. Jesus niya atong tanom. Dito sluyo guys, wa pa na ito maatiman. Sagdilaman ko may kalugar ko. Ganahan ko glagpad nga dahon guys. Balagway buwak kay aron ang hangin bitaw bugnaw. Bugnaw ang hangin guys nga mo palibot sa atong maglibot-libot sa atong palibot. Ay binadtusod sa bay guys. Murag dili kayo init tan-awon. Di ko malimot atong batan-on nila bay ba niingon si Diya nga lami kaayo dito sa among luyo lagi kuno istambayan kay bugnaw kuno. Bugnaw gud kana may daghang tanom. Kining tanom man gud guys mo ay makabugnaw sa palibot. Adto na pud ta ato guys. Sugat ta atong mananagat. Ambot unsa nga itanam ana dapit oh. Plantada man kayog init. Ang plantada init kanang bombilya no. Bombilya kanang mga Vietnam rose, kanang mga rose pero dagat man lagyan sa man nato pagka tanumag mga rose nga dagat man. Bisan gani kamatis ana di mapwede. Kalabor ka ni adyon anang dapita. Mayroon ang kalabo guys, kaya dako po kayo nag-ikatabang. Ano yan na po kunan ng dapita guys, gawa sa pagpanagbos kumbana. Gusto po na ko nga ma-reflex ang ako ang mga lapalapa guys ani mga gagmayng bato kay hunahuna na ko guys dako jud kay ni katabang sa tong panglawas na atay gipang bati basin og makuha ra ning reflex
Kay labo ng uban mo gasto jud og dakong kantidad para magpa-reflex. Ani na lamang taaning kabatuan kay gawas nga mahanggap pa nato ang labas nga hangin sa baybay. Ma-reflex po agato ang lapa-lapa. Sosyales sa barangay. Ako nang giingnan ako mga labasiro guys nga mag Wa pa kung reflex sila ning bato. Sakitan lagi kuno sila guys, Sibak. pero ako ba Wala na na magsibak, basta ma'am. kay magpa-reflex jud ko aning bato kay aron jud wa ning ako mga balatian. Pura pa na sikreto nako guys. Para maibsan ang ato ang Baybayan mga ipangbati. Papay soda mong balde. Papay solo. Awa pa soda ang among mga balde ani guys, kay pa may nan tumod. Pa may nangabot. Ambot mo sudlan ba kaning balde labasiro ron nga wa pa man manguli. Basta panasting anira ba guys, nihit gagado bisda niya mo ang dapit. Ambot og ngano. Pila ra may sugilanon guys, nakaabot na sila. Nagsingabot na si Aladdin guys. Si Berto. Alex, mana? Na. Murag din hira tining tungod ni tagak da. Kaya na ako kunja pa kang alas 9 doy. Adlaw na mong guninigikan. Ha? Kaya makagmamsa gikuha bay. Dagko ra ba hinoong lagaw? Report. Na may pagyan eh. Oh, dali. No, sorry mo. Sana dako? Ulis ba ikaw ipako namas manong ato ka ikbakuan nang oh. Ako tayo katambag at tulaw. Way lambo sila Lambert? Uno. Uno. Agak pengitaan awak dia.
Dos ocho. Ados ocho. Ados site. Oh, report naman. Dos site. Diyan mo na. Hotel. Kapag-isip ito. Ada-ada ya. Mga mangingisda, kaming mga sakayan, nagapuyo lamang sa dagat, tinataplinan sa bawbaw. Tapos na mong pangitan, pangisda rin din tayo. Ay, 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 sa bigay ng panahon. Tiger! Tiger! Natin, nabayos na. Diha po. Isus, Ginoo. Ang gikuha ag isda kang ipakilaw sa Aeroc. Lan! Narara ba kay paon? Nipalit ko. Bulinaw. Kilo? 130. 130. Ah, wala na sila stone niyo.